and Drama presents What's the Style? Agdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuton. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagbawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Di rin ako gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Jasmine. Ginaingon, ang gana nga bation sa lalaki o babae managsama ra. Kung ang lalaki makakita og babae nga bikot og paa, unya maibog dayon sila ilabi na og gwapa. Kami sang mga babae kung makakita og lalaki nga busok og dughan, unya dako og bukton, madani sa gyud mi. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Kadukay ba ni Andy nga naabot uy? Igawas na lang ko din sa gawas among bahay, pero wa pagit siya. Hello? Kanang lalaki sa unahan nga nag-short, nga wa magsinina. Kinsa na? Bago man na sa kong pananaw? Wow, kamatsyo, glawas. Oh, milingi sila ko. Ug niya sa paingon din sa kong gibarugan. Nadi ka diha mag-istar sa ilang tisya? Oh, Oday. Nakita ko tidahan nga ko kaparitag bino. Inom ko gamay para pagkatuog ba. Ikab ko sa biyahe para pagkatuog lang ba. Diya sa unahan ay, doon ay tindahan diya nga naninda og ilim nun. Mo ba? Sige ha. Ano ko? Ayun na day. Pwedeng makikila-ila ni mo? Ako na si Martin. Ikaw? Tawagan lang ko Jasmine, Martin. Ay, day. Dako ako pasalamat yun nga. Kailan ako. Guwapa ka? Oh. Ikaw din si Jasmine? Oo. Sige ha. Aris ako ha. Day Jasmine. Sige Martin, padayan lang. Bye. Uy, kagwapo tawa na uy. Inya macho kay Glawes. Ug ang iyang atubangan. Kabagal. Klaro kay nga dako. Uy. Ninduta tawa na uy. Jasmine! Oh, si Andy na kining niya. Nagdukay man itaw na uy. Lapas naman og maayo sa oras ang kasabutan. Ay, lagi. Nalangay ko og abot. Kaya nadugay man gud si mama og abot sa bahay gikan nang umpra sa syudad. Di mo na siya mo sugot nga biyaan ang bahay nga way tao. Kay dagan ko nung akyat bahay diya sa among lugar. Kaha? Basta nasangit ka sa laing babae, mong nadugay kang naabot. Sangit ba, Oroy? Nganong mulingi pa man ko og lain nga naa naman ka nga akong uyab? Ako ra ba, Andy? Doon ako nadunggan bahin mo. Unsa may nadunggan mo bahin ako? Nakadungog kong tabi nga ikaw, doon ay laing uyab. Ha? Ha? Nga naman, ikat man ang kilay ni mo, di tinuod? Kinsa ba gutang balhibo ulog ba nga nagkabian na oy? Kay piloton kong babana niya. Ako noon, Andy, wa pa man sagoy katungod nga mugaw ni mo, kay di pa man ta kasal, uyab pa man ta. Pero oras nga mamatugan ko nga may lain kang uyab, di ko mugamot ni mo mangitap kog laing uyab. Day Jasmine. Ansa? Ay, lagi gaw. Doon ay laing uyab ng imong uyab nga si Andy. Di ay ha, may lain na siyang uyab.
Ay, uy. Dili ni butang-butang ang tanan kong gisulti. Kay ang iyang giuyab, akong amiga si Lourdes. Ki ay ha. Sige gaw. Dahil ako nga tus na himutangan anang babayhana, be. Uy, nga naman gaw. Imo siyang awayon? Imong bugnoon? Uy, ayaw, uy. Sa lalaki nga, nanguyab niya nga, nagbatuo nga wa siya'y uyab. Dili ko mangaway gaw. Gusto ko lang sa taon ang tinuod. Gusto ko nga ako mismo makadungog nga iyang uyab si Andy. Tana dayon ka, Uberto. Dahil ako sa himutangan anang Lourdes. So, tinuod ko di ay ang tanan. Kaya nga naman di ay. Paryente mo sa kong uyab na si Andy, ha? Waday mo makauyon nga akong iyang nauyab. Buutan ba kay ko? Di ko binuangan si Andy. Mahalon ko siya sama siyang pagmahal na ako. Kanain isa ay pasalit ko nimo. Dili ko kadugo si Andy. Ay? Dili may paryente. Oh? Apan ako usab siya nga hinigugma. Oh? Og ako'y unas iyang kinabuhi. Unsa? Si Andy nga akong uyab? Imusab na uyab? Tinuod ba kining tanan mo gisulti, ha? Tinuod ba? Tinuod ang akong gisulti. Ug ang imong higala ang mupamatuod, ana. Si Berto, kay ako siyang ikagaw. Tinuod ang tanan niyang isulti dahil Lourdes. Uyab ni Gaw Jasmine si Andy. Kun mao, iya lang di ko gibakakan. Iya ko ngiilan. Kun masilti pa siya na ako nga mayuyab na di siya. Di mahitabong suktan ko siya. Mangingilan siyang dako. Iya na na ba kong gihilabtan? Kadaghan naming gakuan. Ayaw lang kabalakan. Dili ko na siya bawion di kanimo. Imo na siya. Ay, salamat. Ako na siyang ihatag nimo, Lourdes. Unsa? Imo nang gibuwagan si Andy kay may lain ng uyab? O, ma. Og si Martin, ma, ang gwapo nga lalaki nga bagong nagpuyo din sa itong sityo. Mamisita siya na ako karang gabi eh. Og sugton ko na siya, ma. Sugton ko si Martin. Tinuod ka? Ni Jasmine? Gisugot ko nimo? O, Martin. Tungod kayo sa una ko pang pagkakita nimo, nakagusto lang ko nimo. Pero kuan, Pero, unsa day? Ha? Martin, di na ba ako virgin? Makadagan ako mahilapti sa una na akong uyab. Pinimitan na. Ha? Okay na, eh. Sure? Hindi ko kadungog na. May problema na. Ang importante nga, nagkauyab ta. Di ko isa pa yan nga, dili ka na virgin. Ug ba dayon, manuroy ta day. Magdita, na Jasmine. May haggan mo. Ay, di pa kayo. Ay, nanak, cute. Eh, di naman ko virgin. Sus. Para ka na ra. Para ko virgin pa ni. Kanita. Kumuna ko kong brief, ha? Ada hikap pa din eh. Hala. Kada ko. Lagi? Tay pasa, ha? Ha? Ano naman? Maiko ka na dito sa ako, tin. Yes. Basig bukuot na, oy. Ana na mong tabi, ay. Bibila pa. Ano? Kini. Agay, kasakit anak din, oy. Agay, din, ay, Jasmine na. May naitabo kinamo ni Martin atong hikayoy na haskang sakita noon. Pero diyang iya kong giusban, nawa ang sakit. Ang nipulino, ang grabe na nga kalami. Mga katuma kasama ang kaagi ni Jasmine, dinining tulumanon. What's the style? Grabe nga kalami ang mipole style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.